Mabulukong gisaulog sa Filipino-Chinese community sa General Santos City ang Chinese New Year. Gani ang mga establisimento nalingaw sa lion dance performances ug pagpabuto nga gituhang pampaswerte karong Year of the Wood Snake. Atong silipon sa report ni Efren Mamak. Nagsaba-saba pinaagi sa pagpabuto og firecrackers, laki pagpatugtog og drum and lyre. Kining usa ka establishmento sa Barangay Lagaw, General Santos City, agig pamaagi sa pagsaulog sa Chinese New Year. Gisundan sab kini og lion dance performance. Gipangunahan kini sa usa ka Filipino-Chinese organization sa South Cotabato. Mausab ang grupo ang mi-perform sa lain pang establishmento sa syudad nga gawas sa pagpabuto og firecrackers. Naga-perform sab sila og lion dance sa matag shop sa sulod nga gituoang pampaswerte sa negosyo. Matod sa maong organization, ang pagsaba-saba sama sa pagpabuto og firecrackers paagi kuno aron abugon ang malas. It said daw po kasi dapat pagpasok po ng bagong taon, medyo nag-iingay tayo to drive away negativity. Yeah. Busa, dili matud pa mawala ang maong mga tradisyon sa maong establishmento nga makahatag matud pa og kalipay, ilabi sa mga Filipino-Chinese. We greet each other Kyong Hee Wat Sai, which means congratulations, and we hope that everyone will usher in development, no? Not only financially but also personal and family development. Ay keho Kyong Hee Wat Sai, Juan Geng Tsoani, Ng Sengkong Diabgoni. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak, One Mindanao.